and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Potion 29. Salamat Lord, doon na nawag. Apo ko. Nga nung nanawag man ka. Lagi. Manuroy ta karon. Sige. Muanha na ko ha. Ay, salamat. Mula ko na si ma'am. Hello? Love, Miko! Haiban ka! Uy, tinawag na sa Miko. Naunsa naman ka siya? Unsa? Hain ka man karon. May problema ka? Naa ka sa daplin sa dagat. Uy, Nangabang ka o cottage? amo, ang kanahan ay nagpayahis baga di ay. Unya ako din nagkabuang ko panagang siya mga uyab. Sige. Sige. Muanha ko karon diha. Ayaw ka balaka. Sige, bye. Ma'am, sulba ng problema? At tuon na ako si Miko kay doon na siya ay problema. Mayroon pa problema sa Miko sa mga babae eh. Alam di na siya mamabay. Kindag ko naman dahil si kumpera ng din si cottage nga kong giyabangan eh. Kinahanglan akong tabang ni Los. Hasol yun si kong utok eh. Kasi kung saan akong lingaw nga kong utok, mubalik yun ning panyong puti nga akong una-una. Hindi mo matinood mo siya panyo ka, ha? Yung sa tarang lugar, dito pumigil ka matagak sa dool sa kong motor. Unsa man? Tinuod yun ang panagna. Ha? Miko, naa ka diha sa sud? Ay, diyan na nga ako sugar mami. Hello ma'am. Salamat kayong miabot na gyud ka. Salamat gyud kayo. Unsa man ka dinhi? Nakakauna ka? Wa pa gyud taon lagi ma'am. Nagpaabot ko nimo ma'am. Hala. Pag-order bisan unsa. Dili maayo nga magutman ka, Miko. Salamat gyud kay ma'am. Anghel ka gyud bisan unsaon sa kong kinabuhi. Ayaw lang kong hagkin diha na pita. Kigilo ka ayo. Sige. Mag-order akong pagkaon ha. Nindot tida. Ikasaw na ko ang akong pinangga. Naunsa mo ko? Di naman na mawas kung nahuna itong nag-uli sa bitaka. Kanidutag niyang mata. Wala na nagkasali ko kung anay ni. Kaya ko nahuna na kong daing mabay. Kisam ka ni? Di ako ablihan. Di ako ablihan. Basigsikin sa ni. Mabunog sa niya ko ini. Kulain sa ning uyab ni Baymiko. Aldrin, naa ka diha? Ano? Ang uyab ng Baymiko nga iso kayo. Justila. Dili. Kinalaman kasipat ko. Asam ko ni paingon ini. Asam ang paingon sa gawasin niya. Aldrin, naa ka diha sa sud? Wala. Miko, ablik ko. Wala. Misa ka ng kabuhi ko nakabati sa tingog Justila. Musipat ko. Husto. Bitan na sa luyo. Ato ko agi. Miko Aldrin! Ablihe ko ninyo! Miko, promise! Di na ko mag-iskandalo! Ablihe lang ko! Aldrin, Miko na bayata ha? Magsulti lang gud tagod! Magsulti ta kung wa si Miko! Abli lang taon eh. Abli lang tani bintana. Wala abli yun. Nabig bintana. Magkasipat ka ko ini. Aldrin! Bahala na. Miko! Bahala na magpagaw ka diya day. Basta mupawari ko katubangan ninyong mga uyab na Baymiko eh. Bahala na mo. Ay, natagang na ko. Bahala na eh. Dagan na rin. Ikaw na naglago po sa luyo! Dagan ko. Bahala na. Bahala na kayo istilaha ka. Magkat-kat ko ng baril.
Unsam din ang kinabuhi nga sundan ako eh. Unsam din ang sugatan ako kinabuhi. Problema ko. Sa dili akong problema. Unsa naman ka? Busog na ka? Oo, ma'am. Ay, busog na kay ko. Maayo hinuon. Umabala ka gid ko nimo, Miko, kung magpagutom ka. Ay, salamat kay may abot gyud ka tao, ma'am. Uy. Hala ang akong apo. Nanawag naman sab ni uy. Uy, tubag ka na, ma'am. Apo, bihan na nimo. Makigpanuroy manggod siya. Uy, di na maayong balibaran ang gusto sa apo eh. Uban na ma'am. Hello? Mo anha lagi ko. Sige. Paabuta na lang ko. Ay, salamat. Magkasibatsap ko. Maglaro-laro lang ako. Di kong pauli ron kung nakapastila sa bahay. Kinalan sila si Miko mag-aabot. Ngayon gano, ako siya magamaam sa iyang mga uyab. Labi na lang iyang uyab ng si Stila. Nga murag iring buang. Wa kitaw. Kinsa man yung nawag? Oh. Ay. Hello? Pa? Oo. Kuan. Doon na pa ko yung importanteng gilakaw pa. Ha? No. Ayaw na pa. Ayaw na ko gipakuha sa imong mga tao. Okay na ko. Mupaulit na ko. O, lagi pa, promise. Mapaulit na ko. Bye! Mupalit lang unya ko din niya. Kalakot. Miko, I miss you, no? Ano na nagkus plaza magpalabay sa oras? Mayo tagmasahag din si Anan ako. Ano masulbad na akong problema din eh. Magkuha na ako ang singsing ni Lula nga karaan. Yung magpaulit ko sa mong bukid. Batik ni syudad doon, samok. Labaw na si Miko, samok. Alden! Ano din si Alden? Kapoy la kaawa eh. Uy. Ang panyong puti. Ni apo madinis kong bulsa. Di ka hinumdum sa blungkos tagna da. Tinitinood. Ilabay ti kang panyo ka. Hindi ka mo no? Mahasal ko ni mo. Gwapa kaayo ang babae nga tag-iya ng panyong puti, sir. Bahala. Nagwapa siya. Di ko magpahasol sa tagna. Dili. Hayalam itong basurahan. Umusog din sa taas. Sa bintana. Ilabay na ko sa bintana. Uy. Doon naman din screen ang bintana. Diha ka sa mga iglalabay ng pulo na ko. Kung kinsa magkagkarinaha ka, di ka magkahasol ako. Dili magkahasol ang imong panyo diri nako. May pagpahuway na ko. Kay busugin ko sa mong kikaw ni Ma'am Los ta. May ning tigwa nga kay dali ra kayong ilaron. Anong gidam ko sa ako mga tiil din ispirihan? Sa mga tiila eh. Sagad magpana. Ala. Ang babaeng nakapunin sa kumpitaka. Murag gusto mo ko magkakita niya. Ano ka nino gusto mo ko magkakita ug-usab niya? Anar ba sa iyang han?
Nga nung ana magyud. Di man Lorna. Inosente kaayong naong ang lalaki nga gikuutan ni Tito ug bitaka da. Uy! Ano nagtungok mo ka niya? Ha? Nakunaho na lang ko atong Aldrin. Buutan kaayo siyag naong. Pero taga bukit lang. Unsa ka ang kinabuhi sa bukid no, Tito? Linaw ba ka dito? Nah, way lami ng bukid oy. Mas nindot ni syudad kay daghan tag kapangwartahan. Ug trabaho na ta na. Nanawag na yung inahan. Ay, tuod. Paliti kong notebook di. Saan ni mong notebook? Akong suwatan sa tanang lihok ni Aldrin ug Miko. Ug sa tanan nimong naobserbahan nila. Para, dili gyud nako malimtan. Kalbig yung igda. Nindot sa tong cottage nga kung ikatulgan na. Nindot kay dadag uyab. Uy. Kisa naman sa nilalawag. Uy, ana. Ang karaan din akong uyab. Hello, Abet. Hello. Unsa? Naanag ka sa gawas? Magminyo na kag-Amerikano? Aw, may noon. Ana, yun. Gamita ang utok ni Muday. Pero bisag buwag na ta. Ayaw ko kalimti kon milyonarya na ka, ha? Okay, sige. Bye-bye. Amping. Kaganihan kong tuyok-tuyok din espiryahan. Pero huwag na makita itong katunggingan lag-ana. Niyabag naman tingin ko. Nagluib naman ako una-una sa ako tinuod nga uyab nga si Ana. Di ko magpadaas mga tentasyon eh. Kinahanglan mo pa ulit ako. Ito ni si Aldrin nga pun muli. Oh, uy. Hello, Ma'am Chuna. Sorry ma'am, nga wag ko katawag nimo ha. Nabisi mong gugo. Oh, niit na ka? Kaon gyud ha. Ayaw gyud pabaya sa lawas. Sige. Ayaw kalimot. Ayaw kalimot nga ikaw lang akong one and only babe. Bye. I love you. Oh, Lorna, baby. Hello, babe. I love you. Miss you na. Sige. Magdito niya ta. Sige. Call ko ni mo later kay nag-work pa ko, babe. Bye-bye. Love you. Miko, tanaw ba ni? Oh. Uy. Panyong puti. Oh, panyong puti. Oh. Dito na ko na makita sa gawas. Gipalid sa hangin. O, may marka kining Karina. Oh. Ambila. Ako na panyong. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!